So hello guys, just exactly 6 a.m. in the morning, nag-ulan guys. So very tug now. So gaulan guys. Ay, gahural iray Kaya pa ba mag-oral? Ano man men? Good morning guys. So today is November 30. It's a Bonifacio day. Today is Saturday. So time check is now at 7. Oh, time check is now 11:07. So guys, grabe ka mudto na jud ko. Pero nakahuman ako og pamahaw kay gipakaon ko ni motherhood. Suloy kay akong mga dogs kay wala pay kaon kay gapaabot na ako. Kay nang laba ko guys, din human na ko og mga sinina din nga range og mga sinina sa aparador. So guys, nang limpyo pa ko. Di jud mahuman ako sa adlaw. So nitugbong na lang ko guys kay luoy kay akong mga alagang aso kay nag-unong na ako. Wa pod sila ni Dolhog, way pa ni kaon sila since ganihang buntag. So luoy kay akong mga ero guys. So tugbong sa taon niya na putiwaso na ko to akong mga limpihonon Kachi-achi na ko sa kaabog. Sip-on na jud ko as in. So nara si Chucky sa layo. Tapos taas siya agi. So niya sa itong tiwason kay luoy kay akong mga dogs. So ang pinta guys. So dito na ron sa binaryo sa among kapistahan diri sa among lungsod niya si Immaculada Concepcion. So tarawa ang adlaw. Adlaw na sa taas kayo kay alas 11 na baya. Init kayo. Uy, makakapaso na dyan yung kainit. Chuke! Alina! Makapasok na dyan ang init sa kalangitan guys. Grabe So hello guys, time check is now 5:48 at mayong longsod kay wala may sudan. Magpalit ang sudan si Habi. Kay daghan man siyang gilakaw ganiha di makapalit ko siyang sudaan. So we are right now in Aluca. So mag-fiestal diri sa Aluca. Nakagay mga banderitas kay mabutang. Ang banderitas kay mag-fiesta mo dito na ron Novena. Pula deh yang di ibu itu pak. Pula.
So, naanami sa proper lungsod sa Oslob. So, happy fiesta, Oslob. So, nice kailang mga banderitas, guys, no? Colorful kayo, rainbow banderitas. Ganahan dyan ko magtanos ng banderitas kay colorful kayo. Ang tanaw, guys. Taas kayo ng ilang banderitas, guys. So, nakadalikit mig hapit sa guys. Ano na may gipalit gamay ragod. So, naanap sa kwarto, guys. Tanawa. May dagang gayong kuan kay sa bayan. Nani kabibo ang kwarto. Dagay kalanan, guys.